Bahala nang iban ugnay, injo kong tami-tama dyan nga na, patulon. Bahala na mo, basta kay maglingaw-lingaw gabang ko sa kinabuhi. Samtang buhi pa. Ngano imo kung gilisang siya ka, tagaan ba ka na ha? Tagahit ko ay. Ato lang pagdamot. Ganahan ba ako? Guys, good morning! Ako na po ni si Reverse. Nda karon. Ang dami sa tubigon. Nibalik na pagkos na iya. Kaya nagkuhan. Ipon? Oo, ano ka? Kuhan di ay, niya. Alay na itong naiya katad sa Manila. Dada ka namin kaso. Anza na, Floromi, Mayor, Mama Julie. Dapat biyaw, si Aisa, si Lexi. Anong singitan ang binaklay? Ikaw ba, ano ka pa rin nga biyaw? Maningot oy gi. Harubuhan na ako kagonoy. Grabe. Hindi problema na, ikaw ako kailisan, kabut, sabay. Ano ko, sanina, ang hukas naman ko na ni. Dapat ako, bus. Bilay mo tayo. Ang taga. Na, dito ko ba kay hangat ko Ano ko sa bus? Ang mga ilagan sa una ng balik na pagkudari. Na, labi agbiyo no. Ikadawa na nang balik karon unsa. Ako adlaw lagi April 14. Nagagad ko. Nakaibawa na mga mo nga ako epilepsy. Kaya naman nag-istorya. Unsa. Ganiha naging buntag sa zoo. Gitukaran ko. Unsa. Sila ra po nakabantay, sila Floromi, sila Aisa. Ang may nasang deo. Nga, laing ko ang tukar ba kay dugan na human. Mo to na mo ko nag-uba nga. Sani po ko sabot. Kay sa ang na lagi na adyo nako para na nga wala ko sakit ba na adyo na. Kay kuan naman pud. Pila naman pud kabuan nga nilabay nga wa gadud ko giatake. Sabi ko na adyo nako. Kay sa una good lahi man. Kay sa una pirmi man jud kong atakehon. Kasi mana katuloy nga na. Sugun-sun jud na. Usay kaduha basta kay para si mana jud na dyan ay atake. Unang nagugulay ko gunang buntag pag kuan na. Pero nakabati na ko nga. Murag lain jud ang pamati kag itukaran ko. Wa ko na kay bawas ang ipang buhat nga nagjama-jama na rin ko kog istorya. Ja, bawas sila ras pro mi na kay baw. Nagkuan ko dadto ningkat ako kog bakod nga. Sandig dyan ang sigo ko bagot-bot. Kaya katong ang ipang buhat wa po gadto na kay baw. Agwa wala man gadzud og kanang nay atakihon ko ba. Unsa, nas daghang katawhan. Unsa dama-dama ko bagot-bot ingnan ko nila og buang. Maan ko buang sa mga tao. Nga nang okay ra pud nga dato ra pas kwarto sila ra pinakita. Kanay pa ang sakit, to pud na lagi kauwaw. Bisag dugan ako na rin iantos. Diha rin 2016. Bahala na. Pero, natinga agad ko gani ha. Kay, ngano to? Kitukarang ko pero, siguro, sa kuha na po, harag siguro pong sa, nga mo ang kitukarang ko. Kay dugay ko natug. Sa mo na, karong adlaw nga, nangatake lagi, nagilista. Karong nga to na sa doktor. Nagpa-check up na sunod, baka may magang doktor nga. Kanang nay kuan nansa kang adlaw ay nga nagatuko nasang buwan na sa makalimot naman ko sa karon nagadang gilista hindi ko makalimot ba ngadto na mo ta naman ang gutong ang doktora og unsang kuan na buwan na nga nasang adlaw sa pitsaha mo nang nagsakit ay pangadaghan gamay kay nagkuan na mo ko ang kaugulingon nga naadyo na, ning ko naadyo na siguro ko. Sige ko iningan nila sa nanay. Nay, naadyo na siguro ko, nay. Sige ko katapatawa nga na, baka naadyo na lagi ko. Isa-istora na ko nila sa nagtatay ba nga. Kaya naadyo na siguro ko, tay nga na. Kaya wala ko, atake tayo, dugay na. Pag ko na gani ha, pagbata, nangutara ko nila. Yun ko nga gito karang ko no. Kaya manggong na bati pud. Kaya manang mabatian nga, malain ko ba. Nja wala ko kay boss ang gibuhat. Nja mo to sumpay na bud sila gito korang kala ka. Laba na pug ko. Kay nag TikTok lagi. Si kuno TikTok. Pait.
Di lalim. Ito na nga, kapoy na nga dipog ko. Nga nalaging ang kuan. Kahimtang. Pero, kuan naman. Kuan gapon ko, mulaban. Matod pa nila, laban lang. Bisag kuan na, kapoy na. Nagtataka ako sa mga view na lami man. Nga lamig view. Nagaharap ako dari. Nakatanaw. Mga harap to guys. Harap ang i-share rin. So, bibuan may gani ha. Kauban lagi mi. Si Floromi, Aisa, Mayor, at Mama Julie. Sila Ate Joshua o si Biao. Wala kami dari. Mura naman pag taga tubigon kay kana sila Ate Joshua o sila Ate Janet kay ahan po na silang giisip nga kuan pud pamilya. Ang tubigon ahan pang giisip nga ikaduha nga puy anan kay sila Ate Joshua o si Ate Janet. Sila ahan silang giisip nga pamilya. Di nanak ko pamilya dari sa tubigon. Mau lagi basta maorto guys nakuan ko. Sakat sa kasing-kasing did kaso. Kay gisakitan na po ko ba nga arga ko. Aghalagin nga nahuna. Kuan. Naadyon ako. Mo din ang ginahuna nga naadyon ako. Kanunay. Naadyon na ko nga na kay pila na gusto kabuan nga ano ko gataki. Nda. Natake mo deg kalit. Mo siguro ni atake to kay ahara siguro pong sa lagi. Kay nagket-yat lagi ko gahapon. Aron hang parabig kiug-kiug. Mo siguro ni atake to kay nagparabig ko ket-ket gahapon. Kay birthday lagi ni Aya. Sa nagpasansaon sa dito unsa. Ganahan man ko magkiug-kiug basta makadangog tugtog mura ko og wati nga naputod. Basta makadangog kog sound magkitiw-kitiw. Ngana. Dama siguro po to, nalabian ako singet, arang singet tanahan sa. Sige hapo kung batig kigig sa. Basta gang lawas dito nakapoy ba? Nakapoy na, kado. Pero parang nahawa ragod to, marag wari kapoy sa. Kaya nalingaw man ko. Dama na to. Pagkagabi ipod, nahyper gahapon po. Sige gahapon sa sa TikTok. Sa mga ito, nakatog kulit na mga habit na siguro ito mga alas 12. Sa pagkaadlawan pa, arapan ng kiug-kiug. Maaw po ito isa nga nakaangin nga giatake ko. Sa nahadlag magod ko. Kay sila man nakakita, sila Floromi, sila Aisa. Kahit ko nung atake. Kay dugay ko nung nahuman. Dugay na human ba? Sa una man good og atakihon ko, di ingag ang duga dudud. Dali ra. Kaya nahangag lagi ko, siguro ko as internet ba? TikTok nga na. Pait. Pero, okay naman. Saglaman pa sa kay buhi. Buhay gapon, parazon, pero kadang nai, bisig nga itong atake. Bahala na. Sakay maglingaw gapon ko. Bahala na iban og nai, idyo kong tamay-tamazon nga nga na, patulon. Bahala na mo, basta kay maglingaw gapon ko sa kinabuhi. Samtang buhi pa. Bahala katakihon. Buha na po. Di, lingaw na po din human. Pero karon di ako skoan. Nia Dam. Lamig po dari kay makarelax man. Kay na lamig view. Nda way aliwaros. Nagkabatuan. Nakabalag naman ko na ni sa una. Katong nilaag ko dari. Tana lang mo sa background nga. Kabatuan. Kunila. Matulog kunila. Lahat silang hadlukun ang itsahan na rin dahil marang has. Ang itsahan si Aisa ang mahadluk pa.
Wasay! Buang nga pa! Sorry. Hilang ka, ginagain na lang. Ingin ka kay mami. Ingin ka kay mami. Tarantado ka diri. Tagay na. Ingin na lain. Irugi na gana. Nalisang! Ibig ako nalisang lagi. Pwede mong tawag kay palina diha ng buhanga ka. Palina diha. Hindi na mo doon ni mo, baby. Sorry. Hindi naman to ah. Kahoy lang naman yan eh. O, diba? Hindi naman yas, no? Oh, kahoy lang. Balang guna. Labi ka magandang ikaon. Ilan mo ito magdagikaon? Kaya sa akong pag... Ilaglag ha. Di. Alam mo, hindi magkuratan. Kaya mulak po ka lang sa isaw. Sipon be. Ay, takan. Tumpag ka. Buang ka ba di ay? Isa ba di mo ikpot kinagbaksa na? Isa ba na pa muhawi ka po na nagbaksa na isa ka? Ah, diba rin eh, oh. Asa ko na muhawi ng baksan? Sawa ah. Ano man, nagikulikog sa tuk. Diyarig tambos, espiritong uwag ni Terior. Kamanunuway ka, Jo. Bakit po na magandang ikaon? Bang gilamian na sa galang-galang kay. Muna ikatas diyang bug. Wala ka niya, oh. Tiguma din ay. Ikaw na ako rin naghana yung karang tulid, Yor. Yor, kaputa ni tulid, be. Maruka ka. Kanya na makatakot. Eh, kapot oh. Kabot. Oh, yun eh. Tambor sa imong espiritong uwag. Isiris bag. Oh, mao ni tambor sa imong tuk. Uwag ko. Ya. Ah, ito ba? Dugo din namang din bilahan. Kerat. Ay, pagsuri ka ni bibilik si. Hani man? Be, nagulat ka, be? No, siyempre, sabihin mo. Alawa, wala na kaon. Di, wag ka upo dito, Bia. Be, Hilim-hilim na to siya kay lami ka dito ang kaon. nagulat ka, be? Sorry, be. Uy, Man, nagulat. Uy, sorry, be. Nagalit sa akin, hindi. Hindi ano. Hindi na para makita ng cake sa birthday mo. Prusin. No. Saad ha, saad. Be, no. Kaya ka magalit sa akin, be, ha? Joke lang naman yun, eh, ha? Gayet ka, hindi. Yes, ako, be. Pero di ka magalit ka. Ay, nagalit na. Oh, Hala, na ibasos likod ni Tiri. hindi ko to, oh. Langaring ilabag. Labag ka na Ano ba sa lipod? Bino, bilang ka to ng prosin, be. Anong, be? Huwag ka na magalit sa akin kasi. Prusin puno na dress, prusin na sandal, prusin na aryos, tanan. Bilang kita ng prosin, be, ha? Basta huwag ka magalit sa akin. Patawarin mo na ako, be. Bilang ka ng cake, eh. Malaking prosin, be. Malaki pa sa'yo, be. Ha? Sabi magtampo tong batang to. Wala ka, be. Wala ko na mo. Kaya hindi ko na mo pasiluon. Patawarin mo na kasi ako. Huwag mo na ngayon, bukas na lang daw. Bukas na. Hindi. Aso nung di ka pa silon, kaya di na mulili mo balibang ka. Oh, sige. Bahala na, para hindi mo na masilit yung bilahan ko. Hindi tayo bati, ha? Hindi na bati. Hindi lagi bati. Natakot ka sa ahas? Hindi lagi magkapasaylo, hawa diha. A few moments later. Yasang kiss ko ha. Umuli na sila. Tulong na kalugas. Tulong. May ipugulan na ay. Masong panglawas sa kanway. Iwas bursa. Taas na kinabuhi. Tapos ah. Ako po wala kong bigay. Ay. Tingnan mo kung gilisang sahas. Sige na. Tingnan mo kung gilisang sahas. Tagaan mo ka na ho. Kahit okay. Ato lang pagdamot. Ganahan ba ako? Ay, pinapulog ko. Ay, rin lang po. Wala ang dagpo. Bye. Mura ko sang kiss. Biksi na nagkuha pag isa ha. Oo, naman mo. Laptanan. Ang laptanan mo kasi nanay mo. Sa mga nanuway kasing daka. Naghilang-hilang. Naghilang-hilang. Sa'yo yan, be? Asin. Ha? Ako din. Malaki, be. Tugan ang dagko. Okay, over na. Murag kuha ng unok. Na, ay duga eh. Kuha na eh, man na eh. Palipat na ay. Minupos na eh. Palipat na usa. Taghan. Agoy.
Di ara ba isa nagminupos na? Tiriray may duga ni. Silabas mo na mga. Ang baroy. Isang kiss na mo. Og nalay sa kasat ato ka baos. Di, paron. Managing imo paron. Lagi kita ng cellphone. Tanay na rin. Tayo na, ipapasag